ang karnero nga nawala. Usa ni ana kahigayon, may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Parisiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila sa pagpangaon. Tungod niini, misugilon kanila si Hesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang 99 didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makit-an. Sa makit-an na niya kini, malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon ug dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan. Maglipay kita, kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sultihan ko kamo, nga ingon usab niini ang mahitabo, mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol.